Nangapi nami guys. Good morning. Napami sa bukid. Kaman anak? Yang hawak din, anak ko ipon dito na, ipon din. Ano harap gano? Kaya pila nung takon mo day. Malapas pa lang niya. Garter mo kaha. So, among gipangaon among sobra guys. Sa New Year. Kape. Kapapa o, kuno kayo. Ni kay kuan. Sabaw sa butong. Imno na ni Risa. Mga pay. Nangain. Ano man diri ma? Nauli si Jimmy? Aw. Uli. Wow. Naiyak. Tuloy ka kaya nagluto. Naku, masarap ba? Ano nakikita natin ito? Ano dito? Ano dito? Ano dito? Ay, nagkaroon ng dugo. Hindi. Ay, ay, dugo. Wait, may nagkaroon dito. Sabi ko niya. Angkong! Okay ko. Yan ko. Ano ko? Kulo lang kita. Pinabi kaya. Dili ba kunan? Gamay lang. Ako ni? Gamay lang kunan. Dito lang. Aka na. Siya na ko nakuha. Guys, oh. Hello. Ito smooth sa suka. Nga na ay sili. Magkinamot. Bulag. Lami kaya mong paniluto. Paon ba mo ani guys? Good morning guys. So mag-unbox ko aning ako ang parcel nga naabot. So karon lang siya naabot guys. So from TikTok shop. So nag-order ko og gloves guys kay katubang kong sa miaging mga week is nasamad ni ako ang kaniba nasamad kay magdugdug og ahos murag allergy siguro ko sa ahos guys. So medyo murag monipis ako ang finger. So nag-order ko og gloves. So ako na ni kuan guys pero na siya GCO. Pero it's okay kay gloves na may sulod ani guys. So i-unbox na lang. So 100 pieces. Pink yung ano niya guys, kulay. Oh. Ano yung ano guys, carton niya.
but it's okay. Kay gloves ra ni. So iyang color guys, pink. So mag-try tag isa 100 ni kabuo. Try na to ni siya guys. So gamit. Mag-try tag isa. Medyo man to kung gipalit. Nya large mo inaabot guys. Okay ra siya guys. So na ako yung gloves. Pang cooking. And then ato dai ko og kuan guys. Valizer, and then nangupay na ko, and then basta guys kay namalit ko. So this one guys lumpia. So ganahan ko ani siya, ganahan ko ani guys kay kuan. Kanang cheesy siya ba. Lumpia Shanghai. So I miss this kuan pagkaon. And then nagpalit ko og tissue. Duha ka tissue. So kani akong gipalit guys tag 11 each. So duha. Dayon ang akong gipalit sa kuan guys, groceryhan is may napkin, Colgate, tulo ka buok, and then shampoo, Sunrock nga color safe o Barno wings color yellow, and then may sabon, Habibi soap. So magtry na po ko ani guys kay last na kong gigamit nga sabon is murag nagbugas-bugas ko. So and then this one guys is this is my ukay-ukay na food. May ukay-ukay. So akong ukay-ukay na palit guys. Ano guys, pwede na ko na siya kung anong himuog tuwalya para malabhan ako itong isa ka tuwalya. Color blue, 35 akong palit. And then this one guys is ako na siyang kuan ibutang diha sa ako ang murag table i-happy na ko siya ba i-happy. So 35 akong palit ani. So na siya mga kuan lahi-lahi o kuan guys, color nga print siguro na siya basta nga na. And then this one guys nakakita ko ani sa I think sa Shein iyahang style. So 50 akong palit ani. I hope marang na ko ni siya guys. Ang iyang brand kay Hot Lava. So ato ning lampahan. Inara yung style. And then this one, I like the short and the color also. See? Murag mga Shein og tila guys. And then this one. Na siya pambalay cotton siya guys. Ang brand niya kay Old Navy. So more to guys. And then nagpalit ko og patunganan ako og butanganan ako og mga undies, underwear, mga brand ako guys. Dili na ko siya butang. So kung palit ani guys is 157 ang iyang price. So next time siguro magpalit ko og kuan guys. Magpalit ko og yung naka-layer na mga kuan ba, like Durabox. Lanta ko ganina is Tantaw lang ako sa mga presyo kay which is my plan next week or other week basta kung makatigom ko og kuan kwarta mapalit ko ato guys. So muna niya ipalit ako na. So that's it guys for today's haul.